anak nga babae. Ako isa ka langgam nga pinis, nagbarog sa kahayag, sa mga pagsuway, dili magpahaduha, sa aking kasing-kasing, naglalang o paglaro, sa mataghagit, nagapalingkamot na mutubo. Bisan sa kalayo, ako nagasiga. Paghigugma sa pamilya, ako nagadali sa mga mata. Sa kalisod, dili magpalupig. Bisan unsa kabugat, ako magpadayon nga nagasikay. Ang akong bughan, puno o pagtuo sa pagbago sama sa pinis na magapahibo. Dili ako mahadlok sa pag-antos sa kasakit, kay ang akong pagkatao nagapadayon ang tinuha. Usa ang kalider na nagadala o inspirasyon sa eskwelahan, sa simbahan o sa komunidad. Sa gugma o pag-alagad, ako naghatag sa ganan. Sa pag-asdang sa kinabuhi, ako ila na modelo. Sama sa Felix na malanggo sa taas, bisan unsay mahita ko, ako magpadayon sa akong lakang. Ang kahayag sa akong kasing-kasing, anaa ang kasiguraduhan. Ako, ang anak na pulihan, puno sa paglaom o paningkamot.